Mag-relax ta dire guys before ko mobalik sa city. Relax, relax. Kauban ako ang among mga ero. Gutom ako maligo na ko. Sige na, maligo na ko. Ang kauban ako dire guys, mga ero. Mga tulog mga ero. Ganahan mo sila dire matulog guys. Ay, kakuan kasilaw sa atop. Silaw sa atop. Hangin kay diri guys, hayahay. Hayahay ang buhay. Ay, hello guys, hello guys. Mag-live ta ko pero why signal lagi diri po sa buwang. Problema na lang sa buwang guys, signal. Asa maning ko mga network. Ngano wa may signal diri sa may problema ninyo. Dali na lang kay mahurot imuhang kuan, imong gipaload kay tungod sige rang loading hurot. Pagkapait sa signal guys. Manawagan ta sa ta mga network network nga in town pod. Taga-imig signal diri sa among bukid. Bukid ta mo guys, pero signal. Ambot lang. Mo dinay problema na mo diri. Dili lang kami murag tanan siguro nga diri nga barangay. Murag mi makita sa map. Mo na yung problema na mo guys. Kung naa pa lang diri internet na signal ba? Bisag signal na lang kay magkuan dali raman kayang magpaload ka og mga kuan. Ang signal lang sa network kay wala ambot na unsa ni sila diri. Dapat ila punta nang i-improve ang ilahang signal. Kay sayang kaayong view diri sa bukid guys. Dili ka ka-live, mo manindot kaayong view, may na lang sila makakita sila view nga di na lang mo ana sa laing lugar. So, manawagan ta sa kuanbi sa mga network nga tanawa sa ng mga place nga walay signal kaayo i-improve sad kay sayang pud among kwarta nga dali ra kay purot kay magpaload ka wala nahurot na lang wala gamit kay tungod sa sige ra loading tanawa guys nindot ka diri no kanang kuan ba hangin nga fresh nindot kay guys bisan init siya wala nang kainit kay hangin man pwede lang tambay especially kadang maudto guys magtambay ka diri may magkuan so among problema mo ra jud ta manawagan ta sa kuan sa mga network kadaghan sa mga network po wala jud bisag usa nga nagkakuan sa ilahang mga signal ay kakuan sa i-adlaw. Sige guys, maura na. Salamat. Hinaot ko nga ma-addressa ni sa kuan ba sa mga network gani. Nga unta kana mga lugar nga dili kay nila makita sa ilahang map. Ila nang magkuan sila og kuan ba satellite ba or sa sala na daghan bitaw sila kuan. Ila na lang i-improve ang ilahang kuan, ilahang sa man pangalan na ng kuan kanang signal nga wa may signal. Na kay cellphone, na kay load. Pwede mo magamit kay way signal, oray hapon. Bye-bye. Salamat.